Kaigsunan ko, ania na po ang inyong alagad. Anda mo hatag og pagtulunan nga gikan gayud sa balaang kasulatan. Maayong gabi diha sa atong kaubanan nga mga magwawali, kaubanan usab membro sa kadalulugan. Maayong gabi, kabisi kayo mga tao, daghan ang nagkadaiyang mga lakaw tungod sa pagpangandam ni ining pag-atubang ning bag-ong tuig na usab nga umaabot 2026 o daghang mga propesiya, mga panagna sa mga manalagna nga dili angayan managna. Kay nganong nakaingon ta nga dili angayan managna tungod kay ang tagna nga kinatibuk-an nga matuman kini lamang nga nasulat sa balaang kasulatan. So daghan na nagtagna kaniadto gikan pa sa daang kapanahunan, daghan nang nagpakanaog og tagna apan pakyas kadaghanan. So totally natagnaan ang uban wala. Kung nagingon pag tagna dunay matagnaan, doon na pwede dili. Sa tupan hog siya og 50-50 mga igsoon. So may gabi sa ato ang kaigsuunan ganang lakaw sa lumbog o dito sab nagatigom, malampuson ng tigom o sa mga kaigsuunan ng uli hinaot nga anaasa sila sa safety nga pagbiyahe, ligtas sa tanang kadisgrasyahan, ipailayo unta sila sa Ginoo sa mga kaaway, mga taong madinumtanon, ipalayo unta sila. So karon dili ta maglangay ani akit tay pagtulunan nga gikan gayud sa balaang kasulatan. Ang atong topic karong gabion na mahitungod kini sa gitawag og ang buhat sa espiritu. Okay, doon naman ko'y naghatag karon og pagtulunan og buhat sa Espiritu Santo. Kanang nagkanayon bitaw nga gawas kong palihukon ko sa Ginoo. Kanang inana nga termino ba nga daw robotized lang ka nga wa kay alam. Dili ingon ana ang paagi o sa Biblia. Dili ingon ana ang ingon sa Biblia nga palihukon lang kag kalit nga daw mura kag gisaniban, mura kag robot. Pag ingon diag manimba ta brad, manimba ta sister, maingon dayon nga unya anak wala pa ko gipalihok sa Ginoo. Kuyaw kay nang maong pagtulunan na. May gabi diha sa ato ang igsuon brother Kabanlit, si Cirilo Kabanlit, junior ni siya. Junior Kabanlit. May gabi diha brad. Salamat sa imong pag duaw kanato. Ug karon di ta maglangay mga igsoon adto ta sa akong